Ilaumang magtuyok sa pagkwestiyon sa jurisdiksyon sa International Criminal Court kun ICC sa Pilipinas. Ang mga argumento kung tubag sa legal counsel ni former President Rodrigo Roa Duterte kun FPRRD sumala kini sa usa ka political analyst. Karong adlaw maghatag og higayon or mahatagan og higayon si Attorney Nicholas Kaufman o kaubanan niini sa defense team ni FPRRD nga motubag sa mga gipang presentang merit ni atong adlong Martes. Sa interview sa DXDC Armen Davao giklaro ni Professor Ramon Beleno III nga normal lamang ang gidaghanon sa gipresentang ebidensya sangli trabaho kini sa prosekusyon samtang kontrahon sab kini sa defense team ingon man sulayan og himakak. Dugang paniya nga ang pagka-consistent kon pagsubay lamang nga wala nay jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas ang gilauman karong tubag nila Attorney Nicholas Kaufman og pagpunto nga usa ka political maneuvering sa kasamtangang administrasyon ang pagkaso kang FPRRD aron nga madaot ang pamilyang Duterte. Ato paminaw pamahayag ni Professor Ramon Beleno III. They will still drill on dun sa kanilang sa kanilang argument na wala talagang jurisdiction na this is actually a political persecution on the part of the Marcos administration because it would be more perhaps mas madali para sa kanila na pahinain yung mga Duterte camp because alam natin 2028 is fast approaching na sa tingin nila mas madaling pahinain yung Duterte camp pag tinanggal nila yung head ditong Duterte camp which is si President Digong. Gani dugang update dili gihapon nato makita si FPRRD ugma or sa ikaupat nga adlaw sa iyang confirmation of charges sanglit aprobado na sa ICC ang hangyo niining mag-excuse usa sa maong hearing.